Na ang inyong tapad, happy birthday. Mamando ng pagkahimugso sa simbahan. Ya kay ang simbahan kita man, so birthday ko na to, matag-usa. Sama sa kong gingon sa sinugdanan, karong Domingo gisaulog sa simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto kang Birhen Maria ug sa mga apostoles ug sa mga tao nga nakabig sa pagtuo. Mao kini ang ika-50 kaadlaw human sa pagkabanhaw. Busa gitawag usab kini Pentecostes. Ika-10 kaadlaw human sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo. Ug mao ni ang ilang giampuan sulod sa 9 kaadlaw nga ipadala na ang Espiritu Santo. Diha sa atong unang pagbasa, atong nadungog gikan sa buhat sa mga apostoles nga ang mga tinunan nga nagtigom sa balay nakadungog og dahunog daw dalugdog. Unya nakakita sila og daw mga dila sa kalayo nga nitugdon sa matag usa og sila nagsulti og nagkalanglaing pinulungan. Ingon man dito sa Jerusalem, nadungog na to nga doon na usay mga tao nga nagkatigom dito og natingala sila kay bisan sila mga taga Galilea apan nagsulti man sa og nagkalanglaing pinulungan, sumala sa pinulungan sa mga namati. Gasa gayon kini sa Dios. Pero kung atong balikan ang sinugdanan gayon, kung nakasimba mo sa Bihilya kagabi, gipahinomdom ka na to. Kasi nakasimba sa Bihilya? O pilar ano? Sa sunod, simba mo sa Bihilya? No? Gipahinomdom ka na to sa Bihilya, sa misa sa Bihilya, nga sa sinugdanan, usarag yun ang pinulungan. No? Usara ang pinulungan. Ug tungod kay usara ang pinulungan, ang mga tao nagkasabot ug tungod sa garbo sa tao, nagsabot sila nga magtukod og taas kayong tori. Nakadungog siguro mo ng tori sa Babel. No? Taas kayong tori nga mutupong sa langit aron ang tao sa ilang huna-huna nga makatukod sila mahisama sa Dios. Garbo sa tao. Ug diha sa Henesis, gipahinomdom nato nga ang Dios nanaog ug aron dili matuman ang ilahang tinguha, gilibog sila sa Dios. Gilibog sila. Og dito nagsugod nga doon na nagkadayang pinulungan nga silang tanan di na magkasinabot. No? O kay wa na magkasinabot, wala matuman ang ilang gihuna-huna nga magtukod og tore nga tupong sa langit. Ang tawag ni atong dapita Babel, kay dito man gilibog sa Dios ang tao. So sugod niadto. Apan ang pagpadala sa Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an, maoy restoration, no? Maoy pagbalik sa naandan. Nga bisan nagkadaiya ang pinulungan tungod sa gahom sa Dios, makasabot ang naminaw, ang namati niini. Dili kini bunga sa paningkamot sa tao, kundi una sa tanan, gasa sa Dios, pinaagi sa Espiritu Santo. Muna nga, diha sa tradisyonal datong pagsaulog, kini ang pagkahimugso sa simbahan. Ang atong ebanghelyo nga nadungog karon, ang atong Ginoong Kristo naghatag og komisyon, no? Nagsugo sa iyang mga tinunan, sa iyang mga apostoles, ingon nga ang Amahan nagpadala kanako, ako usab nagpadala kaninyo.
Unya gihuypan niya sila sa Espiritu o giingnan dawata ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, pasayloon kini. Apan kung dili kini ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Kung mahinumdum mo, kining maong ebanghelyo, mao'y ebanghelyo sa ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, Divine Mercy Sunday. Apan gigamit kini maong ebanghelyo gihapon sa pagpahinumdom kanato nga ang nag-uban gayud di ay diha sa nahimugso nga simbahan mao ang Espiritu sa Dios. Mao ang Espiritu Santo nga nagagikan sa Amahan ug sa Anak. Ang presensya sa Espiritu Santo mao'y presensya sa Diyos Amahan ug sa Diyos Anak. Kay ang Espiritu Santo nahiusaman sa Amahan ug sa Anak. Mao na nga nakita na dato ang tulo ka persona sa usa ka Dios, no, mao ni ang Santissima Trinidad. Busa sa sunod Domingo sa ulugon na sa simbahan ang Santissima Trinidad. Mao po na ang celebration nato sa JKK kon Gagmayng Kristohanong Katilingban. Atong 2017 gisaulog nato ni aging pagpagandam sa 500 years of Christianity. Unya ang tema ni adto Communion of Communities. No? Nga bisan nagkadaiya pero dunay kahiusa. Mao kini mga igsuon. Ang presensya sa Espiritu Santo mao kini ang presensya usab sa Dios Amahan ug sa Anak. Ang atong salmo responsoryo nagkadayon, Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sayuta. Sa pagkatinuod ko datong pamalandungan, dugay rang napadala sa Dios ang Espiritu Santo. Ang gisaulog karon sa simbahan, mao lamang ang paghandom ni atong higayon diin ang Espiritu Santo may kunsad ngadto sa unang mga tinun-an nga maoy nagasugod sa simbahan. Apan balikon nako, ang simbahan dili lang building, kabahin ang building. Apan una sa tanan ang simbahan kitang katawhan sa Dios. Busa kining maong espiritu napadala na sa Ginoo. Kanusa? Sa panahon nga midawat ta sa sakramento sa bunyag. Ug labaw sa tanan sa panahon nga midawat ta sa sakramento sa kumpirma. Akong susihon daw, kung nakahinomdom pa ba ta sa panahon nga gikumpirmahan ta, kinsa nakahinomdom, isang kamot. Ako ra gyud ay. No? Nakumpirmahan ko December 4, 1982. Ug importante kayo na. Kagabi akong gipaambit nga sa sulod sa Pasko sa pagkabanhaw, dunay duha ka dagkong bihilya. Una, bihilya sa Domingo sa pagkabanhaw. Mas nailhan natong Easter Vigil. Og nianang maong bihilya, gibag-o nato ang atong pagkabinunyagan. Daghan nato dasayod nga nabunyagan, pero wa ta makahibalo kon kanus-a. Busa wa nato masaulog. Apan labaw pa sa tanan ang kumpirma. Ang ikaduhang bihilya sulod sa Pasko sa pagkabanhaw mao ang bihilya sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Kung gitawag kinig bihilya sa Pentecostes, Pentecost Vigil, og nining maong bihilya gibag-o o gihinumduman nato ang panahon diin kita gikumpirmahan. Ang konfirmasyon mga igsuon maunay pagtimaan sa matag usa nato nga kita nahimong hamtong diha sa atong pagtuo
ug kay hamtong naman ta, pwede na ta makasangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Pero ang pangutana lagi, wa gadita makahinumdom kung kanos at gikumpirmahan. No? Muna dako kayong hagit. Unya diha sa atong kumpirmasyon, nadawat nato ang kahamtong sa pagtuo o sa ikaduhang higayon, gikonsaran ta sa Espiritu Santo uban sa mga gasa ni ini. Nakahinomdom pa siguro mo sa 7 kagasa sa Espiritu Santo. Unahon ako sa 7 kagasa sa Espiritu Santo, kining balaang kahadlok sa Dios. Holy fear of the Lord. Ang laing unom nga gasa sa Espiritu Santo, mauning mosunod. Ang gasa sa kahibalo, knowledge. Ang gasa sa kaalam, understanding. Ang gasa sa pagsabot, kaalam is wisdom. Ang gasa sa pagsabot, understanding. Then, ang gasa sa pagtambag, counsel. Ang gasa sa pagkamakidiyos nun, piety. O ang gasa sa kalig-on, fortitude. So the 7 gifts of the Holy Spirit are the holy fear of the Lord, knowledge, wisdom, understanding, counsel, fortitude, and piety. O kung gamiton nato ning matagasa sa Espiritu Santo nga atong nadawat, panahon sa atong kumpirma, sigurado nga kita mahimong usa sa makapabag-o sa dagway sa yuta. Pananglitan, kung gihatagan ta o gasa diha sa kaalam sa Ginoo, kung ato ning naangkon nga kaalam, ato ning gamiton sa paghimaya sa Dios, dili sa paghimaya sa atong kaugalingon. Ato ning gamiton diha sa pagbuhat og mga butang nga makatabang sa ubang mga binuhat sa Ginoo. Pagpalambo ni ini, dili gamiton diha sa pagpanamastamas o pag-abusar. Diha kita gitawag sa piniyalan, maayong piniyalan. Gamiton nato ang mga gasa nga gihatag sa Espiritu aron pinaagi nato mabag-o ang dagway sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu og bag-uha ang dagway sa yuta. Kung makatubag pa ang Ginoo nato, moingon dayon siya, pag sure ba, dugay na nakong gipadala. Pero wala lang ninyo gabita aron mabag-o ang dagway sa yuta. Busa, karon usa ka papahinomdom natong tanan, no? Pagpahinomdom natong tanan, gagamito nato kining mga gasa sa Espiritu Santo aron nga pinaagi nato mabag-o ang dagway sa yuta. Buhaton nato kutob sa atong mahimo ang mga gisugo sa Dios. Buhaton nato kutob sa atong mahimo ang pagsangyaw mahitungod sa kahiusa sa panagdait ug gugma. Buhaton nato kutob sa atong mahimo nga dili lang kitang mga hamtong makaila sa Dios, kundi bisan pa ang mga gagmayng kabataan ug ang mga batan-on atong mapahinumduman ang kabililhon sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Kay diha sa laing bahin sa kasulatan, gipahinumduman kita, wala kamoy mahibo kung wala ang Dios. Sa iyahang sambingay mahitungod sa punuan sa paras, no? I am the vine and you are the branches. Siya ang matuod ka punuan sa paras o kita ang mga sanga.
Makapamunga lamang kita kung magpabilin sa Dios sa mga ang usa ka sanga, makapamunga kung magpabilin sa punuan. Sa unsang paagi nga makapamunga ta? Balikon nako, gamiton nato ang mga gasa nga gihatag kanato sa Ginoo, ang gasa sa Espiritu Santo. Ug hinay-hinay baguhon nato ang dagway, ang naong sa yuta. Palihug manindog.